Kumusta mga bata? Aniana sab kita para magtuon sa science. Ang atong pagisugutan karon adlaw ay bahin sa kausaban sa liquid ngadto sa solid. Tara mga bata, sugdan nato. Unsa kaha ang hinungdan ngano ang tubig nahimog ice? Alright mga bata, nadumduman ba ninyo ang bahin sa thermometer? Unsay pasabot kung pasa ka gani ang numero niini o level sa atong thermometer? Ug unsa na pod ang pasabot kung ang level o ang numero sa atong thermometer ay paubos? So ato tan-on karon mga bata ang usa ka experiment bahin sa kausaban sa liquid ngadto sa solid. Ini usa ka container sa tubig. So ang sulod niini tubig. Alright. So adunay cellophane o plastic bag atong sudlan sa tubig. Alright, so human natubutang sa tubig, tan-awan ninyo ang sulod sa cellophane o plastic bag. So humok pa ang sulod niini. Dayon ato isulod sa freezer. Alright, so pagkahuman sa isa ka oras ato dayong tan-awon kung unsa ang nahitabo sa atong gihimo nga ice. So gahi na siya mga bata, no? Tan-awan ninyo ang liquid nahimog solid. So aduna bay kausaban sa porma niini? Alright, so walay nausab sa iyang porma pero ang grano niini nausab. Kaganiha sa wala pa nato nabutang sa freezer, humok pa ang grano niini. Ug karon pagkahuman butang sa freezer nahimo naggahi. So dili na parehas ang grano niini. Alright mga bata, no, so bisan gidugmok na to ang ice gahi pagihapon siya, no, tan-awan ninyo ang itsura niini. Alright, so mao kini siya ang usa ka pananglitan sa proseso na ang liquid na usab ngadto sa solid. So ang tawag niini nga proseso ay freezing. No, freezing ang liquid na usab ngadto sa solid. Nasabtan ba mga bata? Alright, kung nasabtan, aduna ko'y mga pangutana sa inyo. Unsa ang hinungdan nganong ang tubig nahimog ice?
Alright, very good. So, ang nakapausab ni ini ay ang temperatura sa freezer. So, nasayran na to na ang temperatura sa usa ka butang maoy makapausab sa grano ni ini. Ang liquid mausab ngadto sa solid. Nasabtan ba mga bata? Karon, kung nasabtan mga bata, tubagan ninyo ang akong mga pangutana ng husto o dili husto. Andam na ba kamo? Dinhirata ko to mga bata, hinaot nga daghan inyong natun-an karong adlaw. Salamat sa pagpaminaw. Amping, bye-bye.